Pangyayutan sa kanan, na pinasahan sa ato ang online na misa. Ako yakin sa mga pag-ampo, sa pagpasalamat, sa grasya, panalangin, ilamin na sa kinabuhi, kinamitan, ikan ni Emilio Sarinas, pasalamat usap sa anang matawa ni Erinio Ilamina, sa iyang ikasipin tayo ng kasamaro. At usap ni Ate sa mga pag-ampo, ang pagsaulog sa pagkapari sa 46 na presaryo sa atong Arsobispo Martin Humuan o sa grasya nga atong naamitan sa Dito Usa. At usap ni Ate sa mga pag-ampo at mga isuon nga mipanaw na Jinile, Gidya, Dinis, Julio, Elizabeth, Kamitsita, Hilit, Erlinda, Jonathan, Minador, Consorcio, Victoria, Delphine, Rosita, Abundio, Inerita, Ruel, Sibiro, Inopre, Susana, Juanito, Calistro, Jocelyn, Carmen, Renato, Andy, Inicia, Leonardo, Richard, Pacincia, Salvador, Jocelyn, Ernelito, Diserio, Senior, Romeo, Iotermia, Ignacio, Abundio, Ibibiano, Otelia, Vite, Margarita, Orgonio, Rufina, Fernando, Gabina, Arturo, o sa tanang mga kalag sa purgatorio. Antipuna sa pagsugod, ayaw ako itugyan o ginoong ato sa mga nagagukod kanako. Kay mga bakakon, nga saksi na nindog, bato kanako. Nangus mo sa kapungot. Sa ngalan samahan sa anak o Espiritu Santo. Amen. Ang gratia sa atong Ginoong Hesus Kristo o ang gugma sa Dios o ang panag-iusa sa Espiritu Santo mana kaninyong tanan. Mga itsoon, maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog nining Santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaloy kami. Ikaw nga mianhe aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaloy kami. Kaloyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dagon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Mag-ampo kita. O Dios nga tunhay o makagagahom, itugot nga magsaulog unta kami sa mga misteryo sa pagpasakit sa among Ginoo, sa ingon nga mahimo kami nga angay pagdawat sa imong pasaylo ug kaluoy. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Pamati ka na ko upakuluan o patalinghong kong katawahan ng natuwa sa layo. Dipili ko ako sa Ginoo dito pa sa tiyan sa akong inahan. Iatagal ako niya sa akong halad. Gimo niya ang akong dila sama sa usakahait ng espada. Ipanalitgan ako niya niya sa nandong sa iyang kamon. Gihimo ako niya na usa katalinis nga udyom, kung itaguan ako niya diha sa iyang sudanag panak. Giingnan ako niya, Israel, sunuguon ko ikaw, o pasigunggan ako tungod ka nimo. Apan miingon ko, tawang lamang ang akong kahago, igamit ko ang akong usog sa ulay lamay hinungdan. Apan siya ang muhatag ka na kagustisya, pagkamugandi ka na ko. Sa wala pang gani akong matawang, ipili na ako sa Ginoo, aron pagtigong sa nagkatibulaag ng katawan sa Israel. Ipasinunggan ko niya ang ihatagag ako, miingon ang Ginoo ka na ko. May mas dako pang buluhaton na akong ipabuhat kanimo, aron pagpatunay sa mga banay ni Israel, o sa pagpahiuli sa nasalin niya. O himuon ko ikaw ang kahayag sa kanasuran, aron ang akong kaluwasan mudangan sa pinasuukan sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tutong
pag sa sambok, awiton ko ang imong kaluwasan. Awiton ko ang imong kaluwasan. Kanimo o Ginoo nagadangop ako, ayaw gayud itugon nga ako kaulawan sa imong katarong. Luwasa ako o palingkawasa ako, ipaabong ang imong lunggan kanako o tubaga ako. Awiton ko ang imong kaluwasan. Pagpakahimong akong matuod nga dalagpanan, usa ka kuta nga manalipod kanako. E ikaw man ang akong bato o akong kuta. O Diyos ko, luwasa ako sa kamot sa darutan. Awitan ko ang imong kaluwasan. Kay ikaw ang akong kalauman o Ginoo, ang akong gisaligan o Diyos, gikan sa akong kabatanon. Kanimo nagasalig ako sukad sa akong pagkatao, gikan sa tiyan sa akong inahan, ikaw ang akong puso. Awitan ko ang imong kaluwasan. Magsanyaw ang akong baba sa imong katarong, adlaw-adlaw magsanyaw sa imong kaluwasan. Bisan wala ako mahibalo sa ilang dinakon, o Diyos, itudluan mo ako sukad sa akong pagkatanon. O hangtod karon, magsanyaw ako sa imong buhat na katingalan. Awitan ko ang imong kaluwasan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Panaw sa Kristo. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Ayan ikaw. Nasubo si Jesus pag-ayo og niinom sa walay lipod-lipod ngadto sa iyang mga tinun-an. Sultihan ko kamo, usa kaninyo magbulhi kanako. Nagkinaaway ang mga tinun-an og nahibulong pag-ayo kung kinsa kaha ang iyang gipasabot. Usa sa mga tinun-an nga gimahal ni Jesus nabingkod tupad kaniya. Si Simon Pedro misinyas kaniya ug miingon, pangutan-an si Jesus kung kinsa ang iyang ipasabot. Busa ang maong tinun-an, midapig kang Jesus ug namutana, kinsa man siya Ginoo? Si Jesus mitubag, ituslog ko ang pan sa panagsan ug ihatag ko sa magbudhi kanako. Busa mikuha siya pan ug ituslog niya kini sa panagsan ug ihatag kang Judas, ang anak ni Simon Iscariote. Sa pagdawat ni Judas sa pan, si Satanas misulod kaniya. Mayon kaniya si Jesus, buhata dayon ang buot mong buhaton. Walay usa ni atong dito sa kananan nga nakasabot nga nung isulti ganto ni Jesus kang Judas. Uksaklit si Judas man ang nagpupot sa puntir sa kwarta, pipila sa mga tinunan na guna-una, nagipalakaw siya ni Jesus aron magpalit sa ilang ikinahanglan alam sa pangilin, o kaha may ipahatag si Jesus ngadto sa mga kabos. Gidawat ni Judas ang pan o minali sa pagkula, gabi ikadto. Sa naglakaw na si Judas, mingon si Jesus, karon ang himaya sa anak sa tao ipadayag, o ang himaya sa Diyos ipadayag pinaagi kaniya. O kung ang himaya sa Diyos ipadayag pinaagi kaniya, nan ang Diyos magpadayag diha kaniya sa himaya sa anak sa tawo, o kini iyang buhaton dayon. Mga anak, dili na ako maglugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako apan sultihan ko kamo karon sa akong gisulti sa mga Hudiyo, dili kamo makaadto sa akong adtuan. Si Simon Pedro namutana kaniya, Ginoo, asa ka man mo adto? Si Jesus mitubag, dili ka pa ba karon makaadto sa akong adtuan apan makaadto karaon niya? Si Pedro namutana, Ginoo, nga rin dili man ako makauban kanimo karon. Andam ako pagpakamatay alang kanimo. Si Jesus mitubag, andam ka ba gayud pagpakamatay alang kanako? Sultihan ko ikaw, sa dili pa butok pugaok ang manok, ilimod mo na ako sa makatulo. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa ating Ginoo. Daikon ikaw, Kristo. Kitang tanan siguro nakasinati na o moment of depression. Kanang mingaw ba? No? Kamingaw. E kasagaran, kining depression, sakit ka ini siya kung nasayod ka, nahapit na kang mamatay. O kitanang kato siguro ang ipang coronavirus, labi na kay i-isolate sila, nalayo sila sa mahal sa ilang kinabuhi.
ning undergo to sila og depression. Si Jesus mismo nakasinati ani taliabot na ang iyahang kamatayon. Unya ang pinakasakit ani sa iyahang depression. Tungod kay dili lang ang kamatayon ang sakit, kung dili ang paglimod, ang pagbudhi sa iyahang mga mahal sa kinabuhi, ang mga apostoles ni Jesus. O dili lang budhian siya, kung dili biyaan dayong kamatay. Pag, labi na pagsugod na sa iyahang pagpasaan sa cross. Uni nga, ang sakit daw sa kinabuhi, kanang unsa ka intense ang kanang gitawag og intimacy sa ato ang relasyon. Unay nga sakit kayo kay lawom ang iyahang kasinatian o pagigugma ni Pedro o ni Judas. Unay iyang na nasinati ang sakit nga panahon sa kinabuhi. Kitang tanan ani makasinati o panato ang kasinati na siguro nga usahay na depressed ta sa ato ang kinabuhi. Pero si Jesus doon na siya'y sugyot. Kung pinagsugyot niya, mo'y gigamit po sa libro ni Rick Warren sa iyahang sana nga libro ka na itong The Purpose Driven Life. Na siya'y wag sa page 259 na siya'y ipang sugyot ane nga butang ka na maabot sa toa ang depression. Ingon siya, usahay gamiton ta sa Ginoo. Usahay gamiton sa Ginoo ang ato ang weakness, ang atong kahuyang. Unya, kana kung gamiton gani sa Ginoo ang atong weakness, unya ato pong gidawat ang ato ang kakulangon, kahuyangon. Imbis atong i-deny, atong ilimod na kita tunay mga weakness, mas mulaom ang ato ang pagsabot sa kinabuhi, mas mulaom ang ato ang pagsabot sa atong relasyon sa espiritual nga bahin sa Ginoo. Basta atong dawaton ang ato ang mga kahuyangon. Uni nga si Jesus, lahi ang iyahang pamaagi pagdawat ani. Kana bitong sa Isaias man siguro na, my ways are not your ways. Ang atong mga pamaagi nga tao lahi ang pamaagi sa Dios lahi pod. O dinhi buot ni Jesus nga atong i-glorify maskin sa ato ang kakulangon. Muni siya ang gihimo ni Pedro kining power of love ni Jesus. Iyan na sinati ba ang gahong sa gugma ni Jesus nga mo po'y gi-deny gi-likayan ni Judas. Muni nga lahi-lahi ang ilahang pag-angkon, lahi-lahi po ang ilahang pagpangayo sa kaluoy sa gugma ni Jesus. Puneng ingon si Rick Warren, ingon siya, let us always remember that God works best when we admit our weakness. Palihog manindog, atong isunod ang katilingbanong pangamuyo. Sama tagpasangpo at itumag, Ginoo, pinaagi sa imong pagpasakit, dungga kami. Ginoo, pinaagi sa imong pagpasakit, dungga kami. Na ang mga nag-alagad sa simbahan, magmaluhat tayo unta sa pagpasidungog sa atong Ginoong Isokristo ngadto sa tibuok katawhan sa Diyos. Inubanan sa mga buhat sa kaayo, o gugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa imong pagpasakit, dungga kami. Na ang Department of Trade and Industry magpagbinantayon unta diya sa mga negosyanteng nagpahimulos sa crisis sa COVID-19. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa imong pagpasakit. Alang sa mga kabataan nga nakasinating pagpanglimpong sa ilang mga suod nga higala, na sila makadawat, makapasaylo o makahatag o kagayunan sa pagbag-o sa iyang isig kahigala. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, sa imong pagpasakit, dungga kami.
uban sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa kuta, kami nangamuyo na mabuntog na unta ang pagpuyanap sa COVID-19 ug ang hingpit nga kabag-uhan sa kaugalingon, kaayuhan sa kalag ug paglaom sa kaluwasan mapaambit ngadto sa tibuok kalibutan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, sa imong pagpasakit, dungga kami. Na ang mga minahan natong kaisuunan nga mipanaw na ni hining kalibutan, makadawat na unta sa tunghay ug kahupayan sa kalag dito sa gingharian sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, sa imong pagpasakit, dungga kami. Katong tanan amahan among ipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Dayon ikaw Ginoong Diyos sa tanang kalibutan kay gikan sa imong pagkamanggihatagon na dawat namo kining among gihalad kanimo. Ang pangabot sa yuta o ginamang sa kamot sa mga tao, mahimo kining kalanon nga espirituhanon alang kanamo. Dayon ikaw Ginoong Diyos sa tanang kalibutan kay gikan sa imong pagkamanggihatagon na dawat namo kining among gihalad kanimo. Ang binungabot sa yuta ginama sa kamot sa mga tao, mahimo kining ilimnon nga espirituhanon alang kanamo. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa iyang mga kamot. Alas pa dai kung mayat sa iyang alas sa kasalanan sa bukong santos sa Ginoo. O Ginoo, itugot ang mga halag sa imuhang banay ug sila nga imong gipaambit sa mga gasa nga balaan. Makadawat unta sa kinabuhi nga ilang gisaad. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amen. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay nagkaduol na ang mga adlaw sa iyahang makaluwas nga pagpasakit ug mahimayaon nga pagkabanhaw. Pinaagi niini nabuntog niya ang kamapahitas-on sa karaang kaaway ug nahandom ang sakramento sa imong kaduwasan. Pinaagi kaniya nagadayeg sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan ug nagasaulog sa kahiusa ug kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imuhang himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, santos, santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon na nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos kayo ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, ngalawas ug dugo na Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, ug may pasalamat kanimo. Mipikas, ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis ug may pasalamat kanimo pag-usab.
ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamong tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa sanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan. Niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan, nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang o moalagad kanimo. Imuan nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Ilang dami Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, mao nga mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Santo Papa, ni Martin Muad among Arsobispo, ug sa tanang mga pari ug mga reliyoso. Ilang dami sa mga among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong naong. Kaloy kaming tanan ng imuha kaming ang ngayon na makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang minahan ng ulay sa Diyos. Uban ni San Jose ang iyang bana. Uban sa mga apostoles at sa kanan ng mga santos na nagatuman sa imong kabubuton at sa katawigan. Uban kanila amo ikaw ang daigon, ug amo ikaw ang himayaon. Pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o gimaya, hangtod sa kahanturan. Amen. Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Diyos o atong amahan, o busa, mangahas kita sa pag-ingon. Amahan namo nga na sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabut ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuhat ini sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ayaw kami sa sala, ug ayaw kami tugot, mahulog kami sa panulay, inunua wasa kami sa dautan. Amen. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kadinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagaingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, mana kaninyong tanan. Ato karong ipakita ang atong panag-inig sa unay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit sa bangkete sa Ginoo.
wala magdumili ang Diyos pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon tungod kanatong tanan. Magampo ta. O Diyos nga makagagahom tungod sa imuhang mga sakramento, mabag-o unta ang among mga kusog ug maangko namo ang kinabuhi nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Pag-ampo alang kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa mga panlimbong o pagsulay sa yawa. Mapaupsanon kaming nagahangyo kanimo o prinsipe sa mga sundaluhan sa langit na pinaagi sa gahong sa Diyos, imong ibanlod sa impyerno si Satanas, uban sa iyang gautang mga espiritu na naglibot-libot sa kalibutan aron pagpukan sa among mga kalag. Amen. Pag-ampo ni Papa Francisco ngadto sa atong inahan nga si Maria, kaayuhan sa mga masakiton batok sa COVID-19. O Maria, ikaw ang nagbanwag kanunay sa amo ang pagpanaw, isip timaan sa kaluwasan ug paglaom. Nagtugyan kami sa among kaugalingon kanimo, kaayuhan sa masakiton, sa tiilan sa krus, ikaw misalmot sa kasakit ni Jesus, uban sa makanunayong pagtuo. Ikaw, kaluwasan sa tanang katawhan, Romanhon, Pilipinhon, Misamisnon. Nasayod unsay among gikinahanglan. Kami sigurado nga ikaw muhatag. Aron sama sa imuhang gihimo dito sa kasal sa Kana sa Galilea. Kalipay o kumbira, mubalik nining yugto sa pagsulay. Tabang ni kami inahan sa Diyos ng gugma, nga kami mupahiuyon sa kabubuton sa amahan, ug musanong sa gisulti kanamo ni Jesus. Siya nga mipasan sa among mga kasakit, ug mibati sa among kasubo, aron kami dalhon pinaagi sa krus, ngadto sa kalipay sa pagkabanhaw. Nagadangog kami ubos sa imuhang panalipod, ubulaang Berhen, balaang inahan sa Diyos, ayaw ibaliwala ang among mga pangaliupo. Kami nga karon gisulayan ug luwasa kami sa matag katalagman o mahimayaon ubulahang Berhen. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga magkagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dadalin niyo ang kalinaw sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kaya kita kita na sa gugma. Wait, salamat po ilha. Pertigyong smile ako, akong mga anak-anak. Dili ma, Kuan. Manggit ma, Kuan. Kita ma.